patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Today is a holiday Monday mga kapuso. Karong adlaw atong ginasaulog ang National Heroes Day. Ang atong paghinumdom sa atong mga bayani nga nakigbisog alang sa atong nasod. Ug ang atong pagsaludo sab sa mga bag-ong bayani, ang atong mga frontliners sa ilang serbisyo ug sakripisyo karong panahon sa pandemya. Mayong buntag say. Maayong buntag subjil, gawas sa National Heroes Day karon, anaan na kita sa second season. Ang inyong morning kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Busa, daghang salamat sa atong mga kapuso all over Mindanao sa inyong makanunayong suporta. Buena mano sa atong second season, atong sayron kung kay kinsa namana sa horse enthusiast nga si Bobby Cabrera ang iyang pagkahilig sa kabayo. Samtang say makauban sab nato si Dali Saniel sa iyang pag-share nato kung paunsa niya nasalo ug napalambo ang negosyo sa iyang lola sa pagbaligya og durian candy. Samtang makachika ni Attorney Resi Sabestok ang Starstruck Season 7 Ultimate Male Survivor, si kapusong Kim De Leon. Una ka na kapuso, nasayod ba ka kung asa makita ang oldest Catholic Church sa Mindanao? Kini ang San Salvador del Mundo Parish nga nakatukod sa Caraga, Davao Oriental. Tuig 1883 dihang gitukod ang mong simbahan sa mga Jesuits. Baguhay lang giablihan pagbalik sa mga deboto ang mong simbahan human ang 2 ka tuig nga renovation. Tungod sa kadugayon na sa maong simbahan, gideklara kini sa National Historical Commission of the Philippines niadtong tuig 2012 isip National Historical Site. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron kung paunsa nagsugod ang pagkahilig sa usa ka Mindanawan nga si Bobby Cabrera sa pag-alaga og mga kabayo. Sir Bobby, mayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Okay lang, Cyril, may buntag sab sa inyo. Sir, paunsa ka unang na-expose sa mga kabayo and how was your experience the first time nag-horseback riding ka, sir? Well, I was raised in Bukidnon. Bukidnon is that's normal sa Bukidnon. Daghang yung kabayo diya because Bukidnon has always been known to be ranch country. Cattle and horses. Common kay na isa sa Bukidnon, and that is where I was raised. My father had a ranch in Bukidnon. So as a young boy, sige na ko magkuyog-kuyog ko sa mga cowboy niya, magsakay ko sa iyang mga kabayo. Naka-short pants pa ko adto, no? So dito ko nakatuon, no? And I guess na basta mga bata hilig man gyud na sa kabayo, no? So naay saying nga children and horses are synonymous. So as a young boy, nagsakay ko, I got stuck to it. So wala na ako gibiyaan. I've always loved horses ever since I was a young boy. Sir, pwede ba mo ma-share, sir, ang experience sa imong first horseback riding, sir? Unsa imong kinsa na kabayo, unsa imong experience, sir? Well, naay memorable nga horse sa nagigamit dito, working horse. Ang ngalan si Bataw. Buta to siya nga kabayo, no? Tan kayo nga kabayo. No, so timing sab nga maayo kay siya para sa mga bata. And I guess I was just lucky na growing up na atong si Bataw, no? And I had a very good experience with Bataw. Kato si Bataw ipahunong, mohunong, ipalakaw, mulakaw, ipadagan, mudagan, ipawala, mo adtos wala, tuo, mo adtos tuo.
Ang problema lang ato kay buta, so idiretso ka gyud niya sa mga kasagbutan kundi hindi mo siya ipahunong, no? But he was a good good horse for a young boy who was starting with horses. So ang nahitabuan to, magsakay ko kang bataw sa buntag, magsuroy-suroy na ko dito sa rancho, di na ko nila makikita antod sa paniud to, pangitaon na ko nila. No, so nag-enjoy gud ko. It was a very enjoyable experience, not unlike others who had a very bad experience with horses. Karon ba sir, ikaw na ang naga-manage sa ranch sa imong father o pila na ang imong farms karon sir? Oh yeah, kato my father passed away in 77, no. So karon we still maintain the ranch in Malaybalay. Napa siya gapon dito. We have cattle and working horses, no, working horses. But I have another farm in Manolo Fortich na din na gyud nag-raise gyud kog horses. Ana gyud kanang mga gwapo nga kabayo akong. They're not working horses, they're riding horses. So I have 2 farms in Bukidnon. Sir, dunay uban ba nga mahadlok mag horseback riding kay basin og galing masipa o di ba kaha mahulog sa kabayo? Kailangan ba sir nga naay training para sa mahimong cowboy? Pati na sab ang kabayo sir gina-train pud ba nato aron na mahimo silang friendly ngadto sa tao? Oh yeah, importante na siya, no. Importante kay ang kabayo pod kung magsigil lang magpataka ka lang og sakay, delikado pod na siya. No, kay a horse has a mind of its own. No, so and then ang kabayo manggod, ang kabayo is a prey animal. And so it is wired to run kung it's wired to bite or to kick kung it feels it's in danger. No, or so it's important na balo ka, no, na balo ka sa basics kung saan mo pagduol sa kabayo, no, unsaon nimo paghawid sa kabayo, unsaon nimo pagtindog sa stirrups, sa saddle, unsaon nimo pagsakay. Nagyapoy basic, dili pwede nga basta na lang ka mosakay. Sir, unsay mong makita nga opportunities o benefits sa pag-atiman og mga kabayo? Ang kabayo manggod is, for me, it's a good form of stress reliever, no. Labi na kung your kung na daily stresses in life, no, kung medyo dagang kang problema ako ato ko sa farm, hawid ko sa kabayo, akong ibrasan na akong kabayo, makawala na siya sa stress, no. Some people find opportunities in it, business opportunities, no. They raise and they sell horses. Napoy inana, no. Ang uban they organize trail rides, no, for a fee for tourists, so they earn money out of it. Nagyapoy, although I would say you cannot really make it a business in the sense nga everyday na imosulod sa imong nga sales, dili siguro siya inana, no. But overall, kinahanglan gyud sad nga mahilig ka sa kabayo before you get into it. Sir, sa mga anak nimo ba, nabay nakakuha o nakamana sa imong pagkahilig sa pag-atiman nimo og mga kabayo? Oh yeah, naa. I have 5 children and actually all of them nagkuha gyud sa kabayo, no, kay they grew up with horses, kay naamang ko yung mga kabayo, but kuamang god, they're all professionals already. They all moved on, no. So wala gyud nakaingon ta nga who handles horses every day now, but all of them nakahilig pud gyud. Like I said, children and horses are synonymous, no. Isang kinsa nga bata ipaduol nimo na sa kabayo, malingaw gyud. Daghang salamat Sir Bobby sa imong gihatag nga oras ug higayon sa At Home with GMA Regional TV. Once again sir, salamat kaayo. My pleasure. My pleasure. Thank you very much. God bless. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Welcome back mga kapuso, best talk time na, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi!
Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. This morning, atong makauban ang Starstruck Season 7 Ultimate Male Survivor, kapusong Kim De Leon. Maayong buntag, Kim, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na at ang buhay mo habang nasa bahay ka lang? Hello po, maayong buntag din po. Maraming salamat po for having me here. And okay naman po ako dito sa Batangas. Thank God, staying healthy, staying alive, and kasama ko pong family ko. Excited kaming malaman kumusta kayo yung provincial life. Pero ito muna, Kim, no? Siyempre, after your experience sa Starstruck, alam naming maraming nagbago sa buhay mo. But how has your experience sa Starstruck helped you build your career ngayon that you're starting to make your name dito sa entertainment industry? Ako, sobrang laking tulong ng Starstruck po sa akin. Actually, hindi ko in-expect na matatanggap ako. Nag-try lang po ako mag-audition, and hindi ko na alam, hindi ko na malaya, nangyayari na pala ito na nakapasok na ako, and then nakapasok sa top 14, and then palapit sa pagiging Ultimate Survivor, and ayan na. You are this season's Ultimate Male Survivor, Kim De Leon! Sobrang laki ng pinagbago sa buhay ko. Kumbaga dati po kasi nag-start ako as a commercial model. So, kumbaga nung taga Batangas po talaga ako, lumuwas ako sa Manila, Makati para makapag-commercial, and at the same time nag-aaral po ako. And ayun, after nun, nagka-chance po akong makapag-rent ng sarili ko ng pag-istayan na malapit sa GMA at least. Hindi na po ako nakikitira katulad ng dati, which is sobrang hirap. And actually, basically, mas nakakaluwag-luwag po ngayon. Nakakapag-ipon ka na because of... Ayun po, tama. Pero ito muna, Kim, syempre we want to enjoy this morning with you. Meron kaming guilty or not guilty game. So yun lang ang sagot mo sa tanong Nako. ko. Ito first. Hindi po ba ako makukulong dyan? Hindi. Wala itong penalty involved. Ito. Kumanta ng or habang naliligo, guilty or not guilty? Guilty. Big time. On a daily basis ba? Kahit sintonado. Kinakaya, oo. Kinakaya. Oo. Ito, Kim, have you fallen asleep at school or at work? Guilty or not guilty? Oo. Sa school po, not guilty. Sobrang sure ako dyan kasi di po talaga ako nakakatulog sa school. Ewan ko kung bakit, kahit sobrang antok. Pero sa work, guilty eh. Kaya minsan mas pinipili ko ng matulog kaysa kumain pag may time. Kasi sa line of work po namin talaga puyatan, and kailangan namin ng tulog hanggat kaya namin at pwedeng matulog. Listen to K-pop songs. Guilty or not guilty? Guilty po. Especially nung nagsimula yung All Out Sundays kasi. Thank you very much, Kim. Maraming salamat sa oras mo ngayong umaga. Thank you po, attorney. Thank you po. Thank you and keep safe. Thank you po. Kayo din po. Relax lang mo mga kapuso. Kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong sayron kung paunsa napadayon hangtod sa karon sa ikatulong henerasyon ni Lola Abo ng iyang negosyo sa nagkadaiyang Durian Products, pinaagi ni Dolores Saniel o mas iladong si Dali. Ma'am Dali, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Hi, Argel. Maayong buntag kaninyo. Okay lang, good. Good to hear that, ma'am. Ma'am, throwback sa ata, paunsa ba nagsugod ang business journey sa imong lola nga si Lola Abon ug unsa nga produkto ang iyang unang ginabaligya? First of all, ako sa siyang ipailaila. Ang iyang tinuod pangalan is Abundia Viuda de Raakin. So, ang iyang angga, nickname niya is Abon. So, mo nang nahimo siya nga Lola Abon. Now, in 1950, ang first nga recipe ni Lola is pure condensed milk. So, ang tawag ana is dulce de leche. Pure lang siya nga milk, walay flavor. And then, naay nag-suggest nga customer niya
nga butangan og durian kay tungod abundansya man ang durian diri sa Davao. So mo tong iyahang gituman ang request sa customer nga butangan og durian flavor, mo nang nahimo siyang durian yema. Ma'am, gikan kay Lola Abon, kinsa ba ang nagsunod nga nisalo sa kamaayo ni Lola sa paghimo og pagbaligya og durian candy o yema? Si Lola Abon namatay sa 1965. So ang nisunod sa iyaha akong inahan si Melor Akin Saniel or si Mama Melor. Ma'am, natong tuig 1990 giplanuhan unta daw di ay ibaligya ang Lola Abons. Unsa nahitabo ato, ma'am? Okay, even before 1990, kani bitawng uso sa una ang loan sharks. Sige pangutang sa 5-6 akong mama no to finance the negosyo. So naabot jud ang panahon na hasta ang kapital na nahurot, and then naprenda na tanan ang pwedeng iprenda hapit na maremata sa bangko. So nagplano ang akong ginikanan nga ibaligya na lang namo ang negosyo pati tanan ang mga kuan para maluwas lang mi sa utang. Fortunately kay naay usa ka loyal kaayo nga amiga akong inahan nga mo initabang sa moa sa finances hangtod nga nakabangon mi, and then wala na dayon og baligya ang Lola Abons. Maayo na lang gid, ma'am, kay hantod karon matilawan pa gid namo ang kalami sa mga produkto ni Lola Abons. Thank you. Maog yun. Oo. Destiny gid siguro nga wala gito na dayon og pagbaligya ang among negosyo. Mo nang hangtod sa karon padayon gihapon mi sa pagpalambo ni ini. Ma'am, paunsa po di mo nasalo karon ang pag-manage sa Lola Abons? Eventually si Mama Melor syempre sa iyang tigulang, no, nagkaedad na siya, dili na niya kaya mag-manage or mag-atubang og mga problema sa negosyo, nag-decide mi nga himuon na siyang family corporation. So ang mga igsuon nako at the time unom mi kabuok ug ang akong ginikanan si mama ug si papa gi-form namo ang corporation which is Lola Abons Durian Candies Incorporated. So ang amo ang corporate president, ang kamaguwangan, and then ang CEO namo ang youngest nga son, and then ako ang corporate secretary. So kami tanan mag-igsuon nag-unite para mabuhat namo ang mga kadaiyang nga responsibilidad sa pagpadagan sa negosyo. Ang paunsa nakatabang ang pagpaningkamot kani adto sa inyong lola sa bagong henerasyon karon sa inyong pamilya? Since gagmay pa jud mi, gi-imbibe or gi-mold gyud sa among ginikanan, ang kana bitong i-honor nimo ang mga sakripisyo sa mga yung kanang katong mga nagsugod ba, no, we honor it, we recognize nga dili lalim ang giagian ni Lola Abon nga magsuroy-suroy diri sa Davao City pamaligyaan ang iyang produkto. We honor that, no, we remember that all the time nga karon ang amo ang henerasyon is already blessed nga nagrasyahan or napanalanginan mi sa mga efforts ni Lola Abons before. So kining amo ang gina-enjoy karon or ginabuhat karon, we give credit sa iyaha kay siya man jud nagmugna ani. So gagmay pa mi gi-train gid mi sa among ginikanan nga walay kanang ang negosyo ang maayo nga dala, no. We might go into other profession pero ang priority gud is ang pagnegosyo. So naami sa mahinumdum ko sa gagmay pa mi naami reward system. Kung mutabang ka sa pagpamalot or paggunting og mga pangbalot, tagaan ka og reward, no. Pwede kang magdula, pwede ka hatagan og kwarta, mga reward system sa amo ang ginikanan. So na-instill sa amo ang pag-value, i-value gid namo kung unsa ning negosyo nga amo ang gisunod gikan kang Lola Abon sa akong mama up to now. Kay murag kugihan man jud ka, ma'am, mas daghan siguro kag naipon gikan sa mga rewards nimo sa una, ma'am. Ay birthday kay kung dili ka magtinarong kuriton baya ka sa una. Aside from reward, mahadlok jud ka makuritan.
Ma'am, paunsa nimo ginasiguro karon nga magpadayon gayud ang legasiya ni Lola Abon nga mooy nanguna karon sa durian candy manufacturing industry? Kami as the third generation, follow pud mi kung unsa amo ang mga natun-an before sa ako ang ginikanan o unsa ang mga sayop before, so mo nang among ginapasa sa fourth generation. Specific task pud na sa marketing, na sa advertising, na sa product development. So ang mga fourth generation kay mga hamtong naman pud sila, they are also adults. So napud sila vision, no? Sila mismo gilig-on na mo ang ilahang pagtuo nga i-visualize gyud na hangtod sa makaya pa, Lola Abons will still be here, will still be around, and will still be a part of Davao history. Alright, daghan kay salamat Ma'am Dali sa pag-share sa atong mga kapusong Mindanawan sa istorya ni Lola Abon ug sa imong pagpadayon sa iyang pamana. Thank you, Ma'am. Salamat pud kaayo. Salamat. Say na palambo ni Dali Saniel ug sa iyang mga igsuon nga third generation na ang negosyo nga durian candy gikan pa sa iyang lola ug gani ang ilang negosyo nakadawat og mga pasidungog gikan sa nakadaiyang award-giving bodies. Samtang Jill, sukad pagkabata, nahilig na sa horseback riding si Bobby Cabrera tungod dunay rancho ang iyang amahan. Ug karon, siya na ang nagamanage. Gani ang iyang mga anak nahilig sab sa mga kabayo. Say samtang ang kadaugan ni kapusong Kim De Leon nahimong dakong tabang sa iyang karera nga maoy nagbukas og daghang oportunidad alang kaniya. Mga kapuso, una kita magbulag-bulag karong adlaw, hinaot nga na-inspire kamo sa istorya sa atong mga bisita. Susama na lamang sa panultihon ni Jim Ron nga all good men and women must take responsibility to create legacies that will take the next generation to a level we could only imagine. Sakto sa tong episode karong buntaga. Mag-uban-uban sa taog puhon mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayong kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.